Mga academic achievers nga molupyo sa Barangay Kalawisan Lapu-Lapu City gipasidunggan atol sa Gabi Ng Parangal nga gipasiugdahan sa mga opisyal sa barangay. Naglakip kini sa upat ka mga elementary graduates nga with high honors, tulo ka senior high school graduates with high honors, duha ka college graduates with Latin honors, duha ka school heads nga mipasar sa national qualifying exam ug 13 ka mga board passers. Ang matag board passer gihatagan og tag usa ka libo ka pesos nga cash incentive ug certificate. Samtang certificates ug dinner uban sa ilang mga ginikanan ang gihatag ngadto sa ubang mga awardees. Matod ni Konsehal Kian Amoin, chair sa Committee on Education sa Barangay Kalawisan, nga kini na ang ikatulong tuig nga nakapahigayun sila og Gabi Ng Parangal aron mapasidunggan ang mga academic achievers nga ilang mga molupyo. Tinguha nila nga mas madasig pa ang mga taga-Kalawisan nga mo-excel, labi na sa natad sa academics. Next year, we are planning to have it more wide, not just for academic excellence, but also we would include like sports, leadership achievement, or artistic achievement.